nimo, kada bakli nimo naay saad ng Dios. Amen. Nga iya kang luson. Sa iyong biyaya, ako ay namamanga. Sa iyong kalinga, panganib ay di bantas. At pag-ibig mo, palaging ligtas ang puso. Praise the Lord. Kumusta igsoon? Atong kinabuhi igsoon, naranas tumbak ba? Ha? Dumdumi nga sa diha nga magrepent ka, sa diha nga musulti ka, sa diha nga musugid ka, pinagi si mong baba, confession, tugutan na sa Dios mga kaigsuonan, no? Natugutan sa Ginoo ang confession sa atong baba. Siya mo muhimo og mga milagro, mupasaylo sa imong sala sa diha nga mo confess ka, musulti ka. Mao na nga sa atong kinabuhi mausab na ang atong buhaton. Nya kanunay gyud ako nang ipangutanan nimo kay base nalimot ka nga ang atong kinabuhi naara sa Dios ang kauswagan. Amen. No, naa sa Ginoo. Nya mosugotan sa dili ang atong kinabuhi naara gyud ni kanunay sa kamot sa Ginoo. Ayaw ambak. Ayaw ambak sa kamot sa Dios kay ang kamot sa Ginoo dunay kasiguraduhan. Seguridad ba? Naa sa Dios. Pagbuti lang nga manglihok ni sa imong kinabuhi. No, ayaw kaluya, ayaw kadiskurahe kung walay kuryente. Kay wala nagdepende ang atong kinabuhi sa kuryente. Amen. Wala na sa kuryente. Bisan pag naay kuryente kaniadto di ay wala patay kuryente. No, watay kuryente kaniadto. Di ba? Ang atong kuryente kaniadto sulo ra. No, sulo dayon gas, mao ginay powerful kayo nga mga butang kaniadto. Di ba? Crudo. Crudo imuhang itubel sa ang gas dili kayo na siya makadaot sa imuhang ilong. Pero crudo gani imong kwan tibok balay nimo napunog itom, punog lagom. No? Maglagom-lagom yun na. Sa itong kinabuhi mga kaigsunan, bless kayo ta, tungod kay hantod din orasa, ang atong kinabuhi, bisan pagway kurinti, buhi, yapon ka. Amen! Amen! Oh, na may mga tao pag dili mabuhi ko'y kurinti. Dili mabuhi ko'y kurinti, pero dili kumutuwa na. Dili kumutuwa na. Pero ang tanang tao mga kaigsunan, gawas itong mga tao nga pag-burn out, kay tungod kay ang ilang kinabuhi, makinarias na yun nagdala, apatay na yun na. Pero ang atong kinabuhi karon mga kaigsunan, libre, makaginhawa, makasulti, makadagan, makasayaw, makalukso. Usan ni ka kinabuhi igsoon nga madagayaon di Ginoo. Dalay ko na ngalan sa Dios. Hallelujah. So dili nga kabuntagon mga kaigsunan, tuguti ko nga makahulam sa imong igulungog. Ako aron duha ka wali. Naluoy mo kuha ning mga magwawali nga walay kuryente. Na akong giako ginitanan. Kini magong naa kay trabahoon para sa Ginoo. Ako mong tagaan o tagaan mo nako o kuhaon ako niti para makita mo nako. Basta na gani kay buhaton para sa Ginoo. Mo gini ibutang kanunay sa una-una nimo. Ibutang kanunay sa imong kasing-kasing. Pag naa kay buhaton para sa Ginoo, naa po'y buhaton ang Dios para nimo. Amen. Pag imagine pag una-una unsay imong buhaton karon ugma sunod adlaw. Unsay imong buhaton para sa Ginoo. Daghan kay mga tawo nga wala makaduol sa tilan sa Dios. Dili na nako kaya. Dili na ko kaya live, no? Oh, sige magyupog live mga kaigsunan. Musugot sa dili bisan pag mawala na ning pandemic, wala na nang lockdown. Mag-live pag gihapon ko. Bahalag walay mo tan-aw. Bahalag nalay mga usugatos kabog mulat taw. Ang importante butang bahalag ko sa region. No, bahalag ko sara. Basta kay naag yung mga tawo mga kaigsunan nga nainganyo ay mga tawo mga kaigsunan nga nabuhi sila. Naay mga tawo nga naa sa laing nasod, mga Bisaya nga mag-comment mo PM nako, pastor. Salamat kay Ginoo, pastor. Taga-asa ka, kinsay mong ngalan, asa ka napitan ng puyo. Mingon sila, pastor, ni amin dinhi. Naa sila sa area mga kaigsunan nga mga bugnaw kay dapit. Nya mingon ko mga kaigsunan, blessed ta tungod kay naay mga tawo nga nagwalis sa Bisaya nga paagi. Bisaya ko pastor, taga diha ko bawo ni nga akong dapit area. Malipay po ta. No, malipay po ta mga kaigsunan. Although wala na sila nag-support, wala na sila naghatag, but nagtuo ko sa Ginoo mga kaigsunan nga ang akong Dios isa number 1 gina nga supporter nako sa akong kinabuhi. Hallelujah. Nya kisa may ganahan mo wali din na. Hala pagwali. No, pagwali.
Unya ako kang gi-encourage mga kaigsunan, mo ni akong ibutang diha nimo. Kung naa gani kay buhaton para sa Ginoo, ang Dios lay buhaton para nimo. Amen. Hallelujah. Okay, so manindog ta igsoon. Manindog ta Salmo. Hallelujah. Atong ablihan ang atong balang kasulatan. Ang pulong sa Dios mga kaigsunan diha makita sa Salmo 34:19. Andam na mingog amen. Praise the Lord. Akong basahon ni sa hinay, sundan ninyo diha sa basahon na po ni kusog, sundan ninyo sa hinay po. Ingon nini, daghang kalisdanan ang antuson sa mga matarong. Sa matarong, apan luwason siya sa Ginoo, gikan niining tanan. Magampo ta sa Dios. Amhana mo nga langiton, gamhanan ka. Dios, ikaw nga buhi ug nining orasa nagapaglihok ka. Salamat Lord nga diin among nasinati ug among masinatian. Aduna may mga pagkasinatian sa matag usa nga dili namo maminson o dili namo masulti. But Lord, we praise nga sa imong pangalan o Dios nga diin padayon kang nagsuporta, padayon kang nagtabang, padayon kang nagrescue namo. Salamat nining orasa Ginoong Dios nga ikaw nagapanulti na pod. Ikaw na usab bibisita karon. Salamat Ginoo nga duna may mga pag-anto sa taong mga matarong apan naa ka nga muluwas namo. Salamat ining orasa, padayon kang manudlo, padayon kang magahikap sa matag usa ka kasing-kasing igulungog, mainablihan ang among espirituhan ng mga mata. O bisan pa kining ubos nimong alagad, dihugi kini sa double portion sa imong dihog. Dili ko manultis kung kagalingon, kun dili gikan gyud nimo Ginoo. Unya nining orasa Ginoong Dios, ang imong pulong mulagbas ni ngadto sa kaniyo kang bahin sa among kinabuhi. Ang sikretong paagi kung saon namo pagsagubang o paglatas nining kinabuhi karon nga ami ibabaw aning kalibutan. Salamat ini nga kabuntagon. Amo kang gidayeg, amo kang gipasalamatan. Ug ang imong balang Espiritu Santo karon nagsugod pod sa pagpanglihok gikan sa bata, babae, lalaki ngadto sa uling hangtong makadawat ug makatagamtam og pabor gikan kanimo. In Jesus name. Amen. Hallelujah. Lingkod igsoon. Lingkod ta. Unya tungod kay igang malagi wa ko ika-offer ninyong bugnaw. Kining dapita ra. Ha? Kining dapita ra mo akong ika-offer nimo nga bugnaw. Isa may gustong one-head din eh. Mingon bitaw dayon nang bugnaw lagi ning dapita. Oh, kay magkurog-kurog daw ning tao nga musulti din eh. Muna mingon sila bugnaw. Excited ko sa tinuray nga paagi. Dili gyud ko mukurog, di ko makulbaan mga tubang ninyo kay nakabalo ko maparihas ta. Parihas ta nga mga tao sa Ginoo. Di mo manaway. Pero kato gani mga tao nga wala dili sa Ginoo, makulbaan ka. Nga naman, inigsulti nimo dito, manaway. Apayon ni ka, labi mag-English ka, arong grammar. Naon dayon ka? Dili mako. Ana dayon, mo nang di na ko mag-English sa. Way microphone. Bitaw. Nini nga kabuntagon mga kaigsunan, ang pulong sa Dios nagsulti karon, nagpamatuod ni nga sa atong kinabuhi gikinahanglan gyud ang pag-acknowledge sa gahom sa Dios. Ingon dinhi ang pulong sa Ginoo, daghang kalistanan ang antuson sa matarong. Tinuod ba na? Usani ka biblical nga nagpamatuod nga sa dihade nga mahimo kang matarong, dili wala nagpasabot nga dili na kamuhagig mga pagsulay. Amen ba? Dili na. Pero tudluan ta sa Ginoo sa paagi. Tudluan ta sa paagi. Ang title karon mga kaigsunan nga akong dadon diha kaninyo, paglahutay sa mga panahon sa kalisdanan. Tudluan ta unsaon paglahutay. Naay kalisdanan nga mahitabo, naay mga kalistanan nga moabot, naay mga kalistanan nga imong masinatian, maimong mahinagtuan, ayaw gyud kalimot paghuna-huna nga dunay Dios nga mo rescue nimo. Dili ta malimot. Dili ta malimot nga ang Kristohanon matud pa ni Salmista David, ang pulong sa Dios sa 34 sa Salmo 19 nagsulti dinhi sumala sa atong gibasa. Ingon siya, daghang kalistanan ang antuson sa mga matarong. Apan luwason siya sa Ginoo gikan niining tanan. Klaro kayo gisulti sa Biblia nga diin moagi ta ang matarong nga tao moagig mga pagsulay, moagig pagtayo, moagig mga kalistanan. Ngano man kay gisulti sa Biblia.
Nya mo give up ka, muundang ka sa imong pagpangalaga sa imong pagkamatarong, dili tuod ka sulayon, pero di mo kinabuhi lutaw-lutaw. Murag lusay ug asa ipadpad ug asa huy pa sa hangin, adto pud siya padulong. Wala kay tinong padulngan, pero naa gani kas Ginoo, nahimo gani kang matarong, sulayon ka. Unang-una nga sulayon, unang-una nga musulay nimo kinsa? Kabalo ba mo nga kinsay unang musulay sa tao nga nahimong matarong sa Ginoo, kanang mahimong madasig sa Ginoo? Unang musulay ana, bana. Mga bana. Asawa. Dayon ikaduhapon nga musulay, asawa. Sige, ra pugag simba, wa kay tay bugas. Managyoy mga kining asawa no. Yung-yungan mo kina. Kanan. Ana nang baba no. Pero bana. Isa ang magagikan, simba-simba na po ka. Balik ko na ko ha. Kisa ganito yung musulay sa mga tao matarong. Kisa, una, bana. Ikadua, asawa. Ikatulo, anak. Or, ginikanan. At tupod, ginikanan. Dayon, mga apo. Dayon, mga sama. O atupod sa mga apo, mga lulo, mga lula. Atupod sa ato na punta sa laay na gawas-gawas sapit gamay. Silingan! Imong amigo! Ato ni itabi ka! Di ba? O, tinuna ka to rawa! Tanawa! Naagyoy, madunggan. Labi nining way bernaw. Kay madunggan na to ninyong kuminto. Tinuod na! Tinuod na! Dunay mga kalistanan, dunay mga pagsulay nga masinatian ang tao nga Dios nun. Mabantayan lang ni nato sa diha nga mahimot ang Dios nun. Pero dili ganita mahimong Diyos nun, dili ta mahimong matarong, dili ka kabantay. Dili man imo mabantayan, nga kanantaran mga pagsulay lang, dili nimo mabantayan. Kaya naman, parehas naman sa mong ikubuhat. Parehas naman, pero maayo gani ka, matarong gani ka, imong mabantayan, mabiyun nimo, kining tanan pagsulay lamang ni. Unya nakabaluta, dili ta malimot Kristohanon, dili ta malimot mga Dios nun nga mga tao, mga matarong mga tao. Amen ba, mga matarong? Salamat sa Ginoo nga na ako'y mga taong giatubang nga mga matarong. Kamo igsuon, giila sa Dios nga mga matarong. Ang giila sa Ginoo nga mga matarong katong miaging mga pagsulay. Nakaagi na ba kang mga pagsulay? Ingon din paglahutay sa panahon sa mga kalistanan. Kalistanan word, mga pagsulay. Di ba? Wala kay kwarta, wala kay bugas, wala kay sudan. Dayon na ay bayronon unta, karong adlaw na, katapusan na, wa kay ikabayad. Di ba mga kalistanan na? Mahadlok tag matapos, dili ta mahadlok kung matapos ni kalibutan. Daghang kay mingon nga, may tag matapos na pod. Pero matapos gani ng bulan, mahadlok ta. Labi na dapit sa tunga-tunga, kanang 18, kanang yung pizza 18. Kanang pizza 18 kay mo na ting bayad. Des. Ay taga des din Ang taga des. Dara. Di ba 18? 18, Abel. Kolektor na anadayon. O kurente po, ato po sa mga dapit sa pizza 8. Cutting dit. Mga pizza size, kinahanglan mo bayad na ka. Pero dinhe, tudloan tas Ginoo. Unsaon na to paglahutay, no? Unsaon na to paglahutay panahon sa mga kalistanan. Unsaon na to pagatubang ang mga hagit sa atong mga kinabuhi. Usa ka pangutana, unsaon na to pagatubang ang mga hagit sa atong kinabuhi. Makasaysay ka ba o usa ka istorya sa imong kinabuhi nga diin ang mga kasinatian nga adunay usa ka tawo nga nakatabang kanimo aron ang imong mga kalistanan nasulbat. Naa ba kay matestimony, naa ba kay masulti nga tao nga ang imong problema nasulbat pinaagi ani niya. Pinaagi aning tawhanan. Naa ba mo ikatestimony karon? Kabalo ko nga naa kay nasinatian siguro din ha. Ug imo ning nasinatian, praise the Lord. Pero usa ka butang mga kaigsunan nga akong nasinatian sa akong kinabuhi nga mao ni nakasulbat, mao si Jesus Christ. Amen. Si Jesus Christ nagpakamatay, gibiyahan niyang langit para mauluwas ka, para mausap imong kinabuhi, para mahimo kang sama karon. Muna usa ka butang
nga imong mabiyo kanunay nga kada adlaw sa imong kinabuhi ginapangga ka o giatiman ka sa Dios nga nagpakatawo siya dito sa pasungan aron mahimo kang dato. Ingon ba ang pulong sa Dios mga kaigsunan isa daghang mga kalisdanan ang masinatian, daghang mga kalisdanan ang antuson sa mga matarong. Apan luwason siya sa Ginoo gikan ining tanan. Mo ni nindot ang nakalami dinhi ang word dinhi nga luwason. Kana siya nga punto mo na kitaghaan na kog bili kanunay sa akong kinabuhi nga dili di ka pasagdahan during sa mga sitwasyon sa mga kalistanan mga pagsulay sa kinabuhi dili di ka pasagdahan sa Dios. Amen. Aw na ko ni mga tawhan natin kamo nga niya karon dinhi dili jud ka pasagdahan. Amen. Tanaw mi apil. Apil lang ka lang. Kanya mo pud magsina dili malantawan. Ati manon ka sa Dios. Amen. Muna tinuod. Usahay lang masirado ta. Kini man tas tawhanon nga kahimtang sa kinabuhi. Masirado ta. Usahay mura na gitabunan tas gamay problema, gitabunan na tas tibuok kalibutan. Sa gamay problema mura na kagitabo kag balay. Pero originally na ay Dios nga nakakita sa imong problema. Usahay lang kay ang sipyat lang gyud kinabuhi sa tao. Usahay lang kay dili lang ta kanunay bang mo connect. Dili lang ta kanunay mo hawid sa pisik sa Dios. Dili na ta kanunay mo hawid sa kamot sa Ginoo. Magsalig tag hawid sa unsay mahawiran nato. Kanang salig mata sa tong kusog. Di ba? Kabantay mo nga sa diha nga mohawid ka sa kamot kadto sa Ginoo, hawiran ka niya. Nagpasalig ang Dios anak. Kaya nga naman, kung magsalig ta sa ato ka kusog, magsalig ka sa imong hawid, ang Dios dili mo salig anak. Nga naman, kay dunay tendency nga mugibag ka. Lami nang inig-prayer gani nimo, Lord, hawiri ko kanunay sa imong kamot. Amen. Ayaw pagsalig sa imong hawid, kay mahawiyon ka. Balik ko na ko. Atong prayer, atong ingnon kanunay Ginoo, Ginoo, hawiri ko kanunay sa imong kamot. Ayaw pagsalig sa imong hawid. Kay kitay mo hawid dito sa Ginoo, pag-abot sa pagsulay, maluya ta. Madiskurahe ta. Madismaya ta. Moana na rin ta, mura man kung wala makaso. Mura man kung wala nakasimba, mura man kung wala nangalagad sa Ginoo. Lord, mag-question na ka sa Ginoo, Ginoo, gano'n nahitabo ka nila. Gano'n nahitabo nila ko, Ginoo. Question na nimo ang Ginoo. Nga naminyo ka nga way klaro. Ayaw mag-question sa mga panghitabo nga, di ko ana, dili ko ani, di ko diha. Ayaw! Kay kining tanan mga Kristiyano sa kaplano sa Dios sa imong kinabuhi. Ni hinumdumi, muagi ka din na aron ta mahimong lig-on. Okay, padayon na nako. Ingon sa dinhi, daghang mga kalistanan diha ko muhawid gitawag og apan luwason siya sa Ginoo gikan sa tanang kalistanan. Amen. Inay mong tapan, luwason ka sa Dios. Luwason ka sa Ginoo. Oh! Luwason ka sa Ginoo! Luwason ka sa Ginoo! Usahay lang! Maguna-una mo ta nga! Kaya na ko ni sulbaron. Pero di wala, nalimtan na ito usahay. Nga Diyos, makahimo, makakaya sa pagluwas nimo. Usahay na ito paglatas sa panahon sa mga kalisdanan. Unang butang, mauni. Unang butang, aron imong malatasan ang mga kalisdanan o mga pagsulay sa kinabuhi, mauni ang pondisyon. Una, basaha ang pulong sa Ginoo. Kaya kining pulong sa Dios nga word, basaha. Lisod kayo ni nga buhaton sayo nato isulti. Nya, mao ni ang sikretong paagi. Sumala dinhi unsaon nato paglatas ang mga panahon nga diin dunay mga kalisdanan. Magbasa ka dinhi, moatubang kag mga bidyokihan, dili na makasulbad nimo. Basa kag text, basahon nimo tong basa sa mga pinulanon nga pagbasa, wa masuko. Pero suko na day kayo. Sikiyod nun. Ang sikretong butang, matod pa dinhi, basaha ang pulong sa Ginoo kay naa niini ang pundasyon nga lig-on para makaatubang kita sa mga kalisdanan. Sa ato pa diay, ang pagbasa diay sa pulong sa Ginoo makapalig-on sa imong pundasyon. Amen. Ang pagbasa lamang sa pulong sa Dios, pagdaan kay pulong sa Ginoo, lig-on ka. Amen. Dili ka dali nga matayog. Amen. Pila man gyud ka oras atong hatag nga time sa magbasa ta Bible. Siguro na ay mga 1 ka minuto, 2 ka minuto, mga 5 ka minuto, mga 5 ka oras. Taas na ganin kayo ng mga 1 ka oras. Naagi yung mga panahon na wala. Naagi yung mga panahon honestly. Naagi yung time na busy kayo ta sa imong gipaningkamutan nga mga kwarta.
Daghang kay mga tao nga magsige na lang yun pangita para sa uma. Daghang kay mga tao nga dili na gani mo pahuway, dili gani mo relax. Dili maglisod na og budget sa ilang oras kay para gyud daghang kwarta. Pag resulta way kwarta. Ang mga panahon nga nana, pero dili na to malimtan yun na saad sa Dios unaha pagpangita ang gikarihan sa Dios. Muna usa ka pasalig sa Dios nga imong basahon ang pulong sa Ginoo, malig-on ang imong pundasyon. Amen. Lig-on. Tanawa ra kuning tawo na kung tawo ug gamay nagtiil. Si Shaquille O'Neal taas kay siya. Iya pong tiil piti pun dako. Ug gamay na siya tiil tuwang na. Murag si Pungkol. Si Pungkol mudagan, madagma dayon inig bunong. Kailan ang Pungkol Clifford ba? Kapiyasong. Inigdagan niya kusog, inighunong niya. Iyang tiil, dili makakuma kay wala iya mo'y kulamoy, walay kuko. So wala siya likong pundasyon. Ang ato pong kinabuhi, ug walay likong pundasyon, posibleng madagma puta. Diba? Delikado. Muna nga, ang sikreto ani, basaha ang Bible. Dayon, doon na gani mga kalistanan nga mahitabok mo abot diha nimo. Basaha lang ang Bible. Basaha lang ang pulong sa Ginoo. Pag doon na kay problema, basa dayon ka. Bahala ka sa kadapita mo basa. Dili lang ka na putudluan. Hinesis. Kay magbasa ka Hinesis po, balaod din na. Exodo, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Puros na mga balaod. Pero di na makita nimo nga doon ay saad ng Dios. Kada abli nimo, kada bakli nimo, na ay saad ng Dios. Amen. Kaya kang luson. Kung na yung sa kabatanon ni Ato Manila, istorya lamang kini. Pahaon ba? Kingnan siya papa. Dong, Ato Manila. Ayaw kalimti ni. Ablihan ni kada adlaw. Utang sabag, sa ilalong sabag. Pag-abot sa Manila, telegrama. Okay, text. Telegrama siya. Pa, padali kong kwarta, kaya wako'y kwarta. Tubag ko yan, papa. Ablihan lang ng Bible. Ablihan lang ng Bible. Wagi hapon niya giabli ang Bible. Pa, patay na po hape. Pa, ko'y kaon dire. Ablihan ng Bible. Wako'y kwarta pa. Ablihan ng Bible. Inguli ang bata. Iuli ang batanon. Inguli ang tao. Pag-abot sa balay. Kumusta ka dong? Apit kong matay Manila pa, wako'y kaon dito. Ingon ko nimo, ablihan ng Bible. Ang Bible nimo, nakasilalom sa bag. Naagis kinaluluman siya mga sinina. Pag-abri dito mga kisunan, kada page dahil kwarta. Kada page dahil kwarta. Awa lang ito. Di-abri niya ito, bisa magtag-10 lang. Bisa magtag 5 pesos lang nga. Ito bitong 5 pesos dito sa una nga. Papel, nabi ito 5 papel sa una. Nakabot pa ba mo na? Dos, sige ko rin karaan din ikaw. Ay, dos na papel sa una. Kita mo? Pero karon, modern na po, ang 20, sensiyo na. Di ba? 50 na lang ron. Karon, ano po yung 50 na? 50. 50 na itibo. No, 50 papel. Check na ba yung 50 wala pa? 20 na 20. Abi ko mubalipad ka, naas balay ba? Naman ko yung kuha. Taga-bangko, ko yung pangutana. Okay. Kada bakli, tayo kwarta! Bisa pag tag-piso-piso to. Kadami ba na rin sila ni Kalibo? Ipabalon, tag-5-5 siguro to kaya sa una pa man itong istorya ha. Ang kinabuhi, Igsoon, ang likod na pundasyon, nasa pulong sa Diyos. Amen. Balugilan ni kanunay, tuhuin ni, kay naadin ni ang saad, libo-libo na saad naadin ni. Amen. Buhaton ni mo ni, buhaton po sa Diyos ang iyang saad para ni mo. Amen. Woo! Kung sa kuling sikreto, kung sa'y paagi, sayon kayo, basa lang Bible. Basa lang Bible. Amen. Sa ka Bible, usa lang ka chapter, usa ka chapter ay gaghana. Ayaw pagpili asa, maigo gani ka, hala kaigo lang. Kinahanglan ka mautang mutabang at tusuban. Nya wa kang mutabang sa uban. Igo ba nila? Laktawan. Naagihapon dito. Gi kinahanglan ang pagpasaylo. Di po ka mong pasaylo. Murag igo ba nila? Takli na po ka. Takli na po ka. Bisa kung sa aling dapita, basahan na mong sulay, di ba igo ka? Maigo ta. Ako igo gani ko kanunay. Inigbasa na ko din Ingon ang Bible, likod ng pundasyon. Basag pulong si Ginoo. Usay ka magsalig mo ta. Di ba? Haligod ako. Wa ko'y hilanat, wa ko'y kubit, wa ko'y sintom.
ini na di ay pag-abot sa sintong usa pa ka mo mangitag tambal. Karon prevention is better than cure. Wala pa gani mahitabo ning pagsulay kinahanglan kamao na ta mulikon sa tong pundasyon. Amen. Be, sampol. Nagtukod og kural si Pastor Fredo diya ilang pastor hindi bation. Nagtukod og mingon si Pastor Fredo, Pastor, ato lang ning lipakon. Ilipak na nato ning mga kabilya ni. Wa kita linog din he. Wa kita baha din he. Mingon po ko, sige Pastor, ikaw bahala, ikaw magpanday. Pagkatumba na, mulutaw gito mga kawayan. Mulutaw gito siya. Okay, balik ko. Wala pa nahitabo gani ang linog, wala pa nahitabo ang bagyo kinahanglan lingkod na daan ni mo pundasyon. Amen. Dili kay maguba pa daan usa pa nimulik unon, wala na. Amen ba? Amen. Pagabot sa pagsulay, lig-on na ka. Nganuman, kay nakadunay ka, nakadungog sa pulos Ginoo. Mo na rason nganong simba ta. Kay kining atong pagsimba, usa na kapag pailang ato sa Ginoo, nilig-on imong pundasyon. Og panawar ako, mura ba kag lig-on, mura ba ka og kabilya nga gibutangan kag ang imong kinabuhi mura ba naagyo kanunay lig-on nga pundasyon nga lig-on kabilya. Ang Bible mao ni ang gipamatud-an sa Biblia nga luwason ka sa Dios. Nya ingon sa sikretong paagi matud pas pulo sa Ginoo palihog ko basa 119:92. Kung ang imong balawo dili pa maoy tinudan sa akong kalipay, namatay na unsa ako tungod sa akong mga pag-anto. Oh! Ingon si Salmista David, kung ang imong balao dili pa mao'y tinubdan sa akong kalipay, namatay na unta ako tungod sa akong mga pag-antos. Unsa dinhi kining pulong sa Ginoo naa dining mga balaod. Unya nakapasakit ni, unya nakapahatag ni lig-on sa tao nga boy nagapuyo kanunay sa saad sa pulong sa Dios si Salmista David. Ingon siya, patay na unta ko ron. Kaya ang tao manggod, maputong pag dunay mga pagsulay. Pag dunay mga pagsulay, wa kay laing daganan. Ang tao walay Ginoo, wa kay laing daganan. Pag dunay mga kalistanan, asa mo ato hubog-hubog. Ato dayon ato ang pise. Nagunil sulban, wala man. Doon dayon, ambag dayon. Ang kinabuhi mga kaigsuonan, gasa ni nga gihatag sa Ginoo para ni natong tanan. Nya hinumdumi kanunay nga kining balaod ang pulong lamang sa Dios mao'y nagsulti nga makapalikon ni sa atong kinabuhi. Malikon ka, matod pang Salmista David. Ingon din ang pulong sa Ginoo nagahatag din niya og kalipay. Nagahatag og kalipay. So kung imong basahon ang pulong sa Ginoo, pag may mga kalisdanan, lipayon ka sa Dios. Amen. Payon ka. No? Pag nakakay sakit, nakakay gibatik, domdom gyud ko sa akong asawa. No, akong asawa at tuon sa akong ugangan, mag-ambo sila. Ret, tuon sa Ginoo. Mayong kusdurit. Oh, ni tuon gyud sa Ginoo. Kanunay i-repress gyud, kanunay isulti. Murag sumo paminaw. Murag sumo biya, no? Inon ka, salig sa Ginoo. Mayong kusdurit, oh, salig ko sa Ginoo. Kay nga naman, kay pag naamangod ka anak ng mga sitwasyon sa kinabuhi, daw mawadaan kag paglaom. Pero doon ay tao, gamiton sa Ginoo, nga mapahinumdum nimo, nga ang pagsalik, usa din nakapaagi nga makapabuhi sa imong kinabuhi. Nya mo na nga, mabuhi kag balik, balikon ka. Likon, tinda ko ha. Likon. Ani, di ba? Pwede nang likon na ba? Sayo ko. Ayaw ko mo katawa. Oh. Inana biya gyud ang igong pagbana, ligdak ko gina ihaguan bigyan dinamo. Ay mo patawa. Haguan na mo ni. Ikaduha, unsa imong buhaton? Unsa kuno atong buhaton mga kaigsunan para makalatas ta sa panahon sa mga kalisdanan? Ikaduha. Ingon sa dinhi, dawata ang mga pagsulay isip temporaryo lamang ingon nga mga nag-umol sa imong kinaiya or kinabuhi. Unsa kuno? Kinahanglan kuno atong dawaton nga kini mga pagsulay pag-umol ni sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. Amen. Pag naa day mga pagsulay, ay mga testing lang ni nako para maumol ko. Kana bang mamold ka, sa pala India. Mapurm ka. Mapurma ba ka? Malikon ka, no?
mahimog yung kang ikaw, no? May bawan. Ma-identify din ha, ang sama sa usa ka gold ba? No? Ang usa day ka gold na kinahanglan siya og usa ka kalayo nga mupatunaw niya para makitaan siya kung sa siya tinuod ba nga gold. Ana, no? Ang mga pagsulay kaduha, gisulti dinhi nga receive isa dinhi dawata ang mga pagsulay isip temporaryo lamang ingon nga mga pag-umol o nag-umol sa imong kinaiya. Ang mga pagsulay gipakasama sa usa ka kalayo nga mao'y musunog sa bulawan. Ikaw, kita nga mga matarong o Kristohanon giisip ta nga mga gold. Amen. Pure gold. O dili siguro ka metro gold. Pure gold yun. Ang mga pagsulay giisip ni o gipakasama ni sa usa ka kalayo nga mo'y musunog sa usa ka bulawan. Na matod pa sa pulong sa Dios, Roma kapitulo 5 bersikulo 3 ngadto 4. Basahan paliw Roma kapitulo 5 bersikulo 3 4. Paliw ko basa. Nagmanitayon usab kita. Oh, kana. Diha sa atong mga pag-antos kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong malakutayon. 4. Ang paglakutay kahimo kanato nga kahimutan sa Dios ug ang iyang kahimuot naghatag kanatong paglaom. Kanara tama. Unsa kuno? Mauni version ni Apostol Pablo ngadto sa taga Roma. Unsay version ni Apostol Pablo ingon siya, nagbalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos. Amen. Pag daw na di mga pag-antos, dapat ikalipay. Yes! Diri! Invite nimo kay diha sa mga pag-antos kay usa kuno kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatog malahutayon sa ato pa pagdunay kalisdanan pagpailana siya nga lig-una ka dili ka sulayon sumala sa pulong sa Ginoo dili ka tagaan pagsulay nga dili kaya nimong ihandol dili kaya nimong madaog dili ka tagaan sa Ginoo ana. Pag doon ay mga pagsulay, nga dili nimo kayang ihandol, sulbaron daan sa Ginoo. May gani, kinasalagmaan, swerte ha. Dili sa lagma, dili swerte. Nga na-provide na sa Ginoo, natagbo sa Ginoo. Nga naman, naghatag siya daan nimo. Nga naman, kay dili musugot ang Dios nga kusngaan ka, mabugatan ka. Dili man, kanang ingnon kag, paglain ng kutsara, paglain ng plato, paglain ng baso, sakit kayo na. Tawang ka dyan. Hila ko. Ako nga sawad, di pwedeng dili magsalo. Sa una man God, bago ming minyo, giingnan siya nga TB yung sakit. Pero among giingnan ng doktor, among giingnan ng Ginoo, among ning isurrender tanan. Sa diya nga gisurrender na mas Ginoo, ang Dios ni buhat ug ni ayo siya. Walay inom-inom tambal, palapakan nato ang Dios. Walay tambal. Ang tambal tanan gibiyaan ra, katong 3,000 nga pinalit namo, gibitay ra namo, katong TB dots nga ipakaon ay ipainom og 6 months. Gibiyaan wala na mo giinom. Hilot ra, haplas ra, kana yung tinangkong alagbati o kanang lawoy. Maurag yun na gipakaon ako. Salo mi, magsalo ka kaon. Matagdan ko, ako to parehas. Iapilon ko, idamay mo na ito itong anak ko sa. Damay ka na. Amin tulo. Ang tulo, wala man. Wala, sa gaman. Wala. Ang pagsulay, pag-umol na sa itong kinabuhi. Balik ko na ko, ingon sa 4. Ang paglahutay, makahimo ka na to, nga makahimuot sa Dios. O ang iyang kahimot, naghatag ka na to paglaom. Ngunit labi, kung ang Diyos na gani pahimuot mo, tanan ablihan niyang oportunidad, tanan tubod sa pabor, ablihan na para nimo. Amen. Ngunit buhato sa Ginoo. Salmo 30, versikulo 5. Dali ra mapuy-puy ang iyang kasuko o ang iyang kaayo mulungtad hangtod sa kantoran. Mo ni ang ating Diyos. Ikatulo, ingon sa tabangi usab ang mga tao
nga nagkasinati og mga kalistanan. Dapat daw kung doon na kay mga kalistanan, ayaw itago. Dapat i-share nimo. Mahimo ba kang testimony? Nakasinati kang mga kalistanan, mga pagsulay sa kinabuhi, dapat kabalo kang mo-share. Sama sa atong kinabuhi karon. Nakasinati kag kaluwasan, nakasinati kag kalipay gikan sa Ginoo, imo ning i-share natin sa mga. So dapat doon na tay kanabang equal ba? No, equal ko sa paglantaw sa uban. Kita man gud judgmental kayo ta, mga Kristohanon, pag makakita ganitang palahubog, ganitang palahubog kayo na kayo kung manangat. Hubog kayo. So kita biya kung palahubog kita sa una. Di ba? Eh pala siya, nagriliyuhay ka na. Kita biya kung nagriliyuhay biya po. Di ba? Para may siging gagawin-angkon. Usahay niya, dili ta kayo makig-friend, dili ta kayo makagminggol atong mga tao nga dili parihas nato karon. Pero gikan kita kaniya to diyan. Di ba? Katimahaw ganitang tuba, ganitang tuba eh. Katimahaw ta kini kay bahal. Dayo no? Uli tuba niya wala. Bahal na. Ya, nanami. Ken palahubog bitaw. Pag walay laing imno nun. Usa man na diya? 5 years. Wala, 65 ra. Ano kaya 65? Abo, sige na lang. Bisa bitaw laing imnon. Basta kay nabi to ika hulit ba? Di ba? Ika hulit. Sige na lang. Pag walay tanduay, walay 65, walay red horse, walay sa panalaing mga ilimnon din ha? Adto sa mga, walay mga emperador, wala. Adto na lang yun sa suka. Oh, natatawat ito. Ito ka ng sugod. Silian lang. Ito ka ng sugod. Ha? Kamu dia, be. Oh, ang suka, silian lang din na. Ito ba niya? Oh, ako rin yung tugan-tugan na rin. Tugan ko siya. Oh, nga, ang suka din ngayon nun, silian lang. Dito, para lang yung mahubog. Grabe tao, no? Para lang yun nga, matambalan ang unod doon nga pagbati nga kalami kay iinom bisag unsa. Oh, lambanog, ang lambanog. Kasimot pa mong lambanog? Kaila mong lambanog? Kanang lambanog, matod pa sa uban, suka daw na nga dato puti. Suka daw na sa kubo. Dayon giipis na, gi-refine na lagi. Dato puti. Oh, mura na siyang dato puti, pero mura na siyang bulag-pulor. Dugay ka na siya. Mga pila ka tuig na siya, mahimo na dayong lubong man na nila. Binting bahuan. Binting lang, ngil aras nga tanan. Karon, ug imo nang ako bisa pag manigarilyohay ko sa una. Makatimahaw lang ko atong biya atong tinago bisig ako dito. Naay nga padulong manigarilyo. Pagkataw-taw na agad. Lagi mo agi. Binting bahuan bisag layo pa kayo, nahibawan na nimo na manigarilyo. Karang hubog, di man mo madunggan, di man mo matimahan, identify naman mong hubog, kay laylay dalan. Ba? Bawa naman mo, kini hubog eh. Identify ni mo na. Pero buta may pasabot ba, hindi mo nudnon nga panghintang, nudnon nga pagbati, bisa pag maot kay imnon gyud. Di ba? Pero lami, kung ganahan ako sa Kristohanon nga kinabuhi nga kaisunan. Ganoon. Bisag igam ni simba gyud ka. Amen. Amen! Amen! Bisag igam. May kurinti ron. Ranok man. Di na sa tagay. Sa tao simba ron. Ganina pinagunahon ako. Tapa kayo simba ron nga igam ron. Pero mauday ni pagbati sa tawhanon nga pagbati nga naa sa Dios. Nanay Dios ba? Amen. Nanay Ginoo ba? Amen ba? Amen. Sama sa unas pagbati sa mga tao nga kalibutanon, nga mga worldly nga mga tao, nga unsay pagbati din nga unod nga pagbati nga lamig inom yun. Lamig inom. Bisag hubog na. Wala na. Bilin na. Tagayan niyo. Nasa mo. Namatay ako igsoon. Nagkamang na po siya nila ka. Ay ko niyo bigla. Nagkamang na sa simintos. Kasada ka ng siminto driver ba? Kay mangihi. Dili nakatindog. Tindog na layo na kay lapak. Gakamang mo lang siya padaplin. Dahil mangihi. Kamang na balik. Paglingkod. Natanaon ko itong layo. Inigtagan. Muinom na mag- grabe na. Gusto hindi na patay. Patay. Nagkamang na para mulakaw.
Uminom pag yun. Paglingkod og balik, nga mura na mahulog sa likuranan. Pagtagay, ilon. Ano na manggihapon ko? Kung tanay pagbatis ko sa Kristohano, no? Di sa madali mga kalistanan ba? Ala, banting! Nalaga di ko sa Ginoo. Ano ito, no? Nalaga di ko di mo Ginoo. Bahala gigang. Salamat sa Ginoo nga na. Amen. Parapakan to. Kining kinabuhi na to. Kining kinabuhi na to karon. Apit ako mo man. Ay mo kabalaka. Kining kinabuhi na to mga kaigsuonan, makatunan lang nato. No? Share na to na mo sa ito na sinatian karon. Makakaton kita gikan sa mga kasinatian sa uban o sila usab makakaton gikan sa atong mga kasinatian. Doon mga kasinatian nimo. Ako, himo kong pastor. Himo kong pastor. Ug iminggol ko ngadto sa mga taong palahubog, nanangyaw ko. Ang akong gisangyawan puros palahubog. Mga igsoon, maayong buntag. Ninga ko kay magdala ko pulong sa Ginoo niya. Nag-inom man sila. Sagaw. Kailan sila na ko? Ikaw. Siyat sa. O nyara. Nyara, pasul. Humanas ako. Siyat sa ba? Siyat sa ba? O nyara lagi. Storya pa ni. Sige kong sangyaw, sige kong sulti, sige po siya. Siyat sa ba? O nyara. Kay masuko ka, di ka kasulti nila. Ha? Suko ka. Suko ka. Minos ka ha? Kapis na, kabangan ka ka na. Ano ko niya na? Wala, human ko ane. Human ko ane sulti. Pag human ako sulti, siya to na ko. Tawal na ko na. Ito na ko. Oy, pagkasunod adlaw, pagkasunod Domingo, ning simpa nga akong gisangyawan. Oh, di. Naatay kredito nga ito sa Ginoo. Di ba? Ato ka gorketa. Naitaw dito nga. Ako'y katubagan na, Brad. Ako'y katubagan na, Pastor. Ako'y katubagan na. Layo kay sa mong iskutan. Layo, kayo. Yang imong subakon, iyang balay. Ako ni mo. Bitaw, bitaw, bitaw. Sa palayon ko. Magsige naman ko. Ako'y nakainom ni. Kainom ni. Di man magtigog-tigog, dili makainom. Mga naman. Okay na nakainom ni. Agi human ako. Na may kaulit sa akong kasing-kasing. Pantay ni karon. Igo man yung karon. Maigo ni sulti ako. Masakitan na siya. Sakitan po ko. Di na ko kabalik sila ha. Dili na ko kasangyaw sa gugmas Ginoo. Di gihuman na mo. Magampo ta. Humano na to ni. Gihuman na mo. Ulit eh. Ulit. Uy, nahita mo. Nga naman, diha tagikan. O gili pa ko diha gikan. Di. O piting hulihan ako. Isa may maluwas yung tawag. May mausap na tawag. Di ba? Okay, salamat kay Ginoo nga kanang imong kasinatian, i-share po na nato sa uban. Abi niyo, parihas diya. Parihas na. Ayaw po ginambog nga nahimo na kang dato na kayo. Di nakakabalo mang gansen. I-share kung sa imong kasinatian kaniadto. I-share nimo karon. Abi ninyo sa Ginoo lagi mining hawid. Unya mo ni among kinabuhi karon tungod ni sa tabang sa Ginoo. Palakpakan nato ang Dios. Hallelujah. Nabuhi, pamunan sa Diyos katapusan nga bersikulo. Sikan Korinto, ikaduhang Korinto, 1, 3, katos 4. Pasalamatan nato ang Dios o gamahan sa atong Ginoong Hesukristo, ang maluluyo nga mahan o Dios nga tinubdan sa tanang pagdasig. Ingon sa 4, nagdasig siya kanato diha sa tanan natong kalisdanan. Ha? Kanadeng imong mga kalisdanan, aron di ka madasig. Aron kita makadasig usab ni atong anaa sa tanang kalisdanan, pinaagi sa samang pagdasig nga nadawat nato gikan sa Dios. Dunay mga kalisdanan nga kanang kalisdanan imong nasinati gahapon, nasinati nimo atong miaging adlaw para din na mahimo kang madasig. Maliko na po. Kanang kalisdanan nga imong nasinatian, gituyo na sa Ginoo para madasig ka. Gusto ka nga dunay kadasig kanunay? Dangog kanunay sa Ginoo. Dunay mga pagsulay, pero dunay kadasig. Luyo sa mga pagsulay. Nindot tayo sa mga. Ang pulong sa Ginoo naging kardel sa to, nagtudlo na to. Paglatas, paglahutay sa panahon sa mga kalisdanan. Igsoon, dili na to iampo nga dunay mga kalisdanan nga kanunay mo abot nimo. Dili na mo i-version. Kung dili, ang kalisdanan o sa kapag-umol sa itong kinabuhi. Hinumdumi, ang pagbasa lang sa pulong sa Ginoo, mo'y lingkod.
lig-on nga pundasyon. Kung nakakay pagbasa sa pulong sa Ginoo kanunay, kada adlaw, nakakay set time nga panahon nga magbasa gyud kang pulong sa Ginoo, lig-on ka nga pundasyon. Lig-on imong pundasyon. Yan ini nga kabuntagon igsoon, tuguti lang na ang Dios manulting o mamuhat o dagkong butang sa imong kinabuhi ka. Atong hinumduman ang 2 Corinto 1:3 ngadto 4, yang kanang mga kalistanan ay makahatag nato nga nalasit. Amen. Ya wala nagtudlo ang Ginoo nimo pag naay mga kalistanan mag-ipap ka. Undang kay simba. Ayaw undang. Ayaw undang. Dangog kanunay nga sa Ginoo. Hallelujah. Ngawiton kupti ako. Gakson. Kupti ako ugason mo. Ikaw ang akong ginitinguhan. Ipasando'y Ginoo sa makasa tawa ko. Punon mo ani ako. Kunti ako sa mga sa tuwiton. Kunti ako ugason mo. Ikaw ang akong gitinguhan, kung iparando'y Ginoo, sa makasa tagbawa ako. Punon mo ani ako, Punon mo ani ako, Ginoo. Atong daig ko ng Dios, at pasalamatan ng Ginoo. Hallelujah, dalaygon ka Ginoo sa balay katapusan. Amo kang gidayag, amo kang ipasalamatan. Hindi nga ka buntagon. Salamat sa imong mugmang walay paglubay. Magampo ta. Labi balaan og gamahanan namo nga Dios nga naa sa langit. Dako namo nga pagpasalamat gikan kanimo. Salamat Lord sa mga pagtulunan karon nga dinhimo mi gituduan paglahutay sa panahon sa mga kalisdanan. Salamat Ginoong Dios nga diin ang imong pulong nagsulti sa 2 Corinto kapitulo 1 bersikulo 3 sa 4 nga ang mga kalisdanan maghatag ni kadasig namo. Salamat Lord nga kami nga mga Kristohanon doon na may mga kalisdanan sama sa COVID-19 nga ning kuyanap sa tibok kalibutan bisan pa sa mga probinsya sa Misamis Occidental. Apan Lord, wala mi kabsig paglaom. Kabalo mi nga imo ming luwason sumala sa imong pulong sa Salmo 34 bersikulo 19 nga gikan sa mga kalisdanan sa mga taong matarong adunay Dios namo nga muluwas gikan ning ining tanan. Salamat Lord nga kining pasaliga amo ning hawiran, amo ning puy-an nga samtang buhi pa mi ibabaw ning kalibutan na makasinati man mi mga pagsulay apan dili mi dali nga mugibak, dili mi dali nga matumba, dili mi dali maparug tungod kay imo ming gitagaan o pasalig nga ikaw motabang namo unya sa diha nga mo basahon ang imong pulong makapalig-on ni sa among pundasyon. Salamat Lord God sa mga kaigsuonan nga niya karon dinhi, luyo sa kainit, luyo sa kaigang naa sila. Salamat Ginoo nga ang ilang kinabuhi gyud malipayon nga miduol o midangog o migsalig sila kanimo kay ikaw ang Dios mo'y tumuran sa tanan ug malipayon ka Ginoong Dios nga nakakita nila ug malipayon usab ka nga magapanalangin sa ilang mga kinabuhi. Salamat Lord God. Ingon nga imong alagad karon akong i-release ang imong panalangin nga kini mahitabo ug mag-aabot kini ngadto sa matag usa. Lord Jesus, ang imong panalangin karon madawat na mo ni spiritual blessings, Lord, material blessings, financial blessings, Lord, hallelujah, emotional blessings, mental blessings. Salamat Lord, physical blessings. Lord, salamat nga kini mahitabo karon. Mo presence ni Lord God, mo surrounds ni Lord God. In the name of Jesus, mo overflow ni Lord Jesus, mo overtake ni ngadto sa imong mga katawan. Amo ning gituhuan nga kini mahitabo karon, mag-aabot ni sa matag usa. Gikan sa bata, babae, lalaki ngadto sa labing hamtong, makatagamtang, makasalod sa imong pabor. In the mighty name of Jesus. Salamat Lord God, ganin oras sa ikaw nagsulbad sa tanan nga mga problema.
Salamat kayo Ginoong Dios, amo kang gibalikan, himaya, kadungganan, pagpasalamat, among gibalik sa imong ngalan. In Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Palakpakan